Nagkadaiyang abot nga gikan gyud sa mga local farmers ug mananagat sa Cagayan de Oro City ang nakadisplay ug mapalit sa City Hall. Mga brand new sab nga ekipo gikan sa City Agriculture Office giapod-apod sa mga mananagat ug mag-uuma subay sa selebrasyon sa Farmer and Fisher Folk Month karong bulan sa Mayo. Si Cyril Chavez sa detalye. Human ang ribbon cutting ceremony, hingpit ng gisugdan ang month-long celebration sa Farmer and Fisher Folk Month nga ginaselebra karong bulan sa Mayo. Ang programa nakasentro sa paghatag og gibug-aton sa kontribusyon sa mga mag-uuma ug mananagat sa syudad. Sumala ni City Agriculturist Office Head Engineer Bernie Daba nga sa tibok bulan sa Mayo, libreng makatanyag ang mga mag-uuma ug mananagat sa ilang mga abot sa mismong City Hall Mini Park, isip kabahin sa programa sa pagtabang kanila nga mabaligya ang ilang mga produkto. Nagkadiyang produkto ang gitanyag karon sama sa mga utanon, lamas, prutas, kakanin, ornamental plants o mga value-adding processed goods nga gikan sa mga mananagat. This is the first time mag-celebrate dungan yun, both the Fisher Folk and the Farmers Month. Dini kani nga mga produkto is libre kani sila ginahawal yun. From the hinterland barangays, going here para makapitalize ang atong mga farmers with regards sa ilang produkto nga ginabaligya. Gawas ni ini nang hatag sab ang CAO sa nagkadayang grupo sa mga mag-uuma o mga ekipo nga makatabang sa ila. Adunay solar panels and pumps, container drums, irrigation pumps and pipes, hoses ug uban pa. Paghatag pala nga ni bill installation, ga-assist ang city government, ga-assist ang agriculture office, even sa maintenance, ikasog. Naimon natin monitoring nga na. Ako kayo akong pasalamat sa mga programa o oportunidad nga inyong gihatag. Among gisaad nga ampingan o gamiton kini sa ustong paagi alang sa kaayuhan o kalambuan sa atong komunidad. Tibok bulan sa Mayo, makapamaligya sa ilang mga abot ang mga mag-uuma ug mananagat sa City Hall nga pwedeng mapalit sa mas baratong presyo, itandi sa merkado. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez, One Mindanao.